Bonjour à tous, bonjour mga dongday. Nag-isig kakut-kutay sila silang lawas kay Katol. Ba? Ana nung kutkutanay. Nagkutkutanay kay Katol Goro or nang hingutuanay kay daghan og kuto. Naaday ko diri sa bukid sa balay sa akong mother-in-law. Diri ko natulog og usa ka gabi kay wala man koy duty. Domingo daing adlaw diri mga inday, so bag-o ra na human ang Bernie Santo no, so mingaw jud kaayo diri nya ang mga tingog ra jud sa langgam imong mabatian din hingdapita. Baliktad. Kining duha di ay kadangki kay binuhi ni sa akong mother-in-law. Ang purpose ani kay para dili na kinanglan i-mower ni ang bakante diri. So mao gibugian sila dinhi sa bakante kay wala nay mo maintain og mower diri kung mutag-as ang kanang mga sagbot inog summer kay mutag-as man jud na siya mga day nya. Walay ba nga binuhi nga kanang kahayupan, walay mo anam-anam og kit-kit or kaon anang mga sagbot. So maong gipalit nila ning dangki para naay mo harab anang mga sagbot no need na kay wala mami didto nagpuyo, wala naman mi diri nagpuyo di ay sa ako ang mother-in-law, so ako ang bana pud kanay trabaho, so wala nay mo atiman og mower kay kung naami dinhi kami man ang mo anam-anam og mower sa sagbot pag mutag-as na. Diri sa bukid nga iyang gipuy-an, mga lagyo ug mga marites nga silingan, ang tingog nga imong mabatian.